Sama sa usa ka gapo. Dayon, ma'am. Dayon. Basig na tayo ito mga Guys, daging. Dapuas kamuti. Si Ma'am Emma Ron of Imong friend si Sarah. Gikan sila nangumpra diri sa Agro Fair sa Donhill. Hello everyone, we're here today at Donhill and they have an Agro Fair happening today until tomorrow and it's open 8 a.m. to 7 p.m. So nagsuroy-suroy mi karon and daghan kayo mga clusters actually I think until cluster 8. Basta daghan guys siya. Kada cluster na mga different barangays naka-assign and then they're selling vegetables, mga delicacies sa ilang barangay, mga crops nila na po yung mga isda. So in order to support our fishermen and farmers here in Argao, please do visit Donhill for the 2-day Agro Fair here in Argao in celebration of the Argao Annual Festa in honor of Senior San Miguel. Hey guys, so naa si Ma'am Emma Ron of Imong friend si Sarah. Gikan sila nangumpra diri sa Agro Fair sa Donhill. Unsa may ning pamalit, ma'am? Paliya, dayon batog, imbaw. Napod sila yung seafoods, no? Oh, mga cucumber. Pila ang ilang mga presyo na sa mga gibaligya nila, mga makaya ra or 20 ang paliya kay asing pinta, then ang batog 20. Then ang ilang imbaw is putos niya sing pinta. Napoy mga barangay na lagyo pa kayo niyan hijud para sa Agro Fair. So thank you so much for being here, ma'am. Thank you. Ma'am Emma and Sarah. Thank you. Bye. Gasabot biya ta ha? Ang pila ni? Ha? Gigani lang, pwede balikuan lang 200. Balik 200. Check lang ko. Ay mo palit patag banana kidi no? Ay ate. 150 lang ate kay mo palit pa migsagi. Yeah, we look for your tomato chip. Oh, dala ma'am, happy 3-4. Narate. Kana sinuba out pinakanan kamara. Naboy torta sa sulod.
Choco ang kani. Kanila, usa lang guro ka choco, duha ka pilit. Ay, wait. Ha? Dragon fruit. Is that cactus? I think that's dragon fruit. Kanina lang. What's that green thing, Mama? Ha? Stop shaking my hand, Kitty. That green thing, is that? Dragon fruit. No. Insa daw ng murag cactus. Ay, kana nga. Dragon Fruit, kana kalanong ba? Thank you. Cactus. Cactus. Lagi. That's dragon. Wala man dyan mo prito na saging. Kidi, uy. Ma'am. Hello. Wa dyan na maligya og saging na maprito. Ay, Pila na turmeric? 100 ang sa kapag 140 siya ma'am. Nakani. Nay gamay lang kani. Tag 5 ang sachet. Balik benching ko lang. Arigaw. Di ka ulit ko na. Thank you. Wow, pakanindota. Okay na buki. Sama sa usa ka gapno. Way gi ano sa pulo ni mga lupa. Ay. Tagaasa kaya? Barang halin. Tagaasa kaya? Alam bihod Argao. Thank you ma'am. Salamat. Hello. Litsun jud. Unsa ni siya? Oh. Agoy. Pila? Usa lang sa. Pili kini. Ah, Kani tag 80 ang kilo, ma'am. gamay lang. Pila man imuha 1/4. Pila man ang 1/4. May 1/4 20. Wait sa 30 na akong bayro nun. Apil niyo. 1/4 lang. Ha? 210 ang usa ka tray? Pila ka buok? Ha? 30 ka buok itlog? Kuha na siya ma'am large, 210 ang 30 pieces. May tray, pinuok siya, tagusto ang buok. Sige go. Malik guro may unya sa kumbana. Thank you. Unsa sagol-sagol nila na mga barangay? O 5 ka barangay. 5 ka barangay. Kalagan Bantog, Balaas, Linotod, Butong, Kalagasan. Wala po ka na ng tanan. Mauna Suro yun. sa Linotod. O sa Linotod ma'am. Unsa ay suro yun na nandito? Sa Cool Mountain, din ka sa Butong kay katong Paliguanan no. Cool Mountain. Dalakit Spring. Okay, so naningalan? Naningalan? Gibaligya din nila guys, 19,000 daw. Kinsa may kontakon? Ano na nag-18 ma'am? Oh, mahangiyo pa daw 18,000. Unsay contact number? Number 09-755-349-725. Okay, pangalan nimo sir? P. Davin. Epifanio Davin. Epifanio Davin. Okay, so kumupalit mo aning baka no? Kasi makabaw na to. Nataw 19,000 tani niya. Okay. Okay. So 19 pwede pa 18,000. Palitan na ninyo kay apil ni sa Agrofair. Kutobra ni sila ugma. Cluster 1. So in case wala na yung Agrofair, kontak lang gyapon si sir in kaso interesado mo sa baka. Pila edad ani niya? 5 na ni. 5 months. Okay. So laban guys. 18,000 pesos. So ganing taon, ma'am. Sige, salamat sir. Yan.